kasay. So, checking my mga sitaw. So, ano siya, kuan siya, oh. So, taas sa baon ta siya. Uy, dili anak. So, di ang uban. So, happy to see you. Grabe. Hindi. Stay lang na. Sus. Naunsa. So, thank you dahil sa naghatag na ng siling si Jennifer Umbay. Grabe ang tag-asa gyud ba. So, da pa, oh. So, wala pa siya, dili pa siya yung naguwang. So, kani. So, dili siya kaayo taas. Di, parehas. So, lipay kayo gyud ni magtanom-kano nga na ay bunga. Human kani nga hong bagsok lagi kay magsamok-samok man lagi mo nang hindi pa kasi ang kuya. So, ug na pa yang kuya, madlok man pud siya. So, first time po na nakatanom gyud aning ina ni katagas. So, dili siya kaayo daghan og bulak or bunga pero taga siya lahi ra sa mga native gani nga bato nga imong itanom kani gyud kayo. So nagpasalamat gyud ko nga gitagaan ko no kung sidling sa mo na yung kamot yung tanom makita naman gyud ang hinaguan gyud nato. So basta na joy kanang tiyaga na joy linaga. So nanilhig na jud ko ani kay damuran maglasang ning among palibot oy. Damurag kung naimuaging anakunda di nagyud makita tungod sa dagag dahon tungod pud ni siguro sa sige ug hangin-hangin human kay summer baya human ang mga dahon mahulog human mo pud to ang akong mga paliya. Wa pa man ko na human og silig diri sa likod ako na puninggi sunod ang palibot na siligan naman ako kanina lang sa likod kaya ang plano ako ni siyang dauban nga ri human nabantayan ako nga halos tanan sa akong gitanom nga pinya naa naman jud siya bunga so makahinumdum lang ko ba nga pagtanom na ko nga damurag gidangaw-dangaw ra na ho. So pasalamat ko kay nagtudlo na ako sa una kay syempre pag bata-bata pa kadi pa kayo katigod jud anang about sa pagtanom human na naman siya nahinog diri human akani pod nabali so ako kay baog nga nabali ni nga gamay ra man unta siya nga bunga. Daghan na ba siya kaayo kanang pwede gani itanom nimo na nasa ubos niya daghan siya og unsay tawag ani kanang nanurok gani pagkahuman nagdaob sad ko diri aduol sa akong mga tanom kay usa pud ni ang pagdaob makatabang pud ni sa atong mga gitanom kay pwede man na siya mo kuan sa mga insect gani nga mo tugpa ng atong mga gitanom. Nindot ko tanaw ning atong gihaguan nga naanay mga bunga. Pag man magluto na day ko ani og ang panihapon nagdaman si mama og isda mo lamang ni siya gi butangan og kamunggay sumora na kamatis, bombay, lami na kayo. So thank you for watching mga kasay. God bless everyone. Bye.